Ug mga adlaw sa ulugon ang ika-51 nga kasumaran sa fiesta sa Our Lady of Mount Carmel nga tambungan usab sa Papal Nuncio. Samtang Cebu Archbishop Jose Palma nagmisa atol sa bisperas diin gihimug-atan niini ang kamahinungdanon sa pamilya nunod sa tinguha karon sa pagpalabang sa diborsyo. Ani ang report. Gipanguluhan ni Cebu Archbishop Jose Palma ang misa atol sa bisperas sa kapistahan sa Our Lady of Mount Carmel sa simbahan sa Recoletos. Gitambungan usab kini sa ubang mga pare ug sa mga parokyano. Samtang ipadayag sa Arsobispo nga kanunay anaa ang inahan alang sa mga anak ug tungod sa gugma nini dili gyud mahitabo nga talikdan niya ang iyang mga anak. Ang pamahayag ni Palma subay sa tinguha sa ubang grupo ug sa pipila ka mga magbabalaod pagpalabang sa balaod sa diborsyo. Giparugan sa simbahan nga walay bisan unsa nga rason o justification ang lakang pagbungkag sa pamilya. I'm not saying that all marriages are easy to handle, no. Pero sometimes the supposed to be quick solution of divorce is not the answer, because wala pa gani ka-try, no, to amend. Wala pa gani, they haven't even tried to reconcile. Una na divorce na dayo, no. Sa pikas bahin, gikinakdang mutambong sa kasaulugan sa fiesta ug mga adlaw ang Papal Nuncio. So kanina akong opportunity po para kanatong tanan na ang Papal Nuncio bisita dito sa atong probinsya diri sa Sugbo para to celebrate with us. Kauban si Christopher Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.